Sir, may ngapon, sir. Sir, nami deliver, sir. Sa imuha man ni kuan ko dihatod dire sa imo balay nimo. Naka-box ra mo ni, sir. O parcel ma'am kay mag Sir Demosthenes. Namo ipa-deliver dire sa imuha. Sa imuha mo nakapangalan. Ako na hindi na time ba? Dili mo noon, sir. Card naka-box mo na sugod. Naka-box lang. So na siya charge nga kuan 500. Naka-expected nga na ibabutron? Wala man. Wala. Si mo ni kuan pangalan nimo. Order daw nimo ni. Order nimo. Order? Opo. Pero may kamalon si sulod ano kay nakakanto naman. Wala na ibayranan. Delivery charge lang 500. Oo. Sige daw, ano pa Sige, tanawin mo. I-check lang, sir. Sugod sa sinugdanan, gipanggata sa atong amahan. Surprise! Happy birthday! Happy birthday, sir! So, anak siya, sir, to Papa Dem, happy birthday. Good health always, and many more birthdays to celebrate. God bless, Papa. We love you. Ayun. Amigos Flower Shop, delivering happiness. So, sir, maayong hapon. Na-surprise ka, wala? Yes, of course. One I expecting this thing with the happy. Okay, nosebleed me, sir. So, kabalo kag kinsay gahatag ani? Isa. Si Journey. Si Journey? Isa na si Journey, Yan ma. anak, kamagulangan. Johnny ang pangalan? Basig uyab ni mo, nakaiyab ni wala. Iya man siguro ni mo ni kay ang message niya kay I love you. Oh, ala. Ako, sa Pasa na ni Joy. Ila sa dahil niya kaday si MM, kani si Abby and James, we are from AM Bigos Flower Shop. So naadyan may diri karon para makikaon og apil. Thank you kayo. Sige na siya mensahe, sir, pero usan ako basahon kantahan sa kanamo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Aligbi. Make a wish and blow your candle, sir. One, two, ready. Yay! Happy birthday! So, anak siya, sir, to Papa Dem, happy birthday. Good health always, and many more birthdays to celebrate. God bless, Papa. We love you. So, ma'am, sa may birthday wish ni mo, ma'am? Okay lang. Unta, magpabilin gihapon nga himsog o kabaskog kay ikan ba mig hospital, ma'am. 3 times siya nga gioperahan. Mo nang amo ang gipangayo nga unta sa gihapon. Maayo lang gihapon iyang panglawas kay naulian ga siya gyud, ma'am. So, day hangpas. Daghan siya mga prostate, mga kidney stone, mga ulcer. Ano ta na? Oh, daghan kay siya kuan survivor ni. 5 naka-opera ni. O ba? Oh, Yung kidney na kuan? kidney stone, duha. Duha yung kidney stone niya. Anak ko to siya gyud. Nakuha yun siya. Pagka December, piskay, balik siya. Karoon namin taba-taba balik. Kanang naundan siya ba? Kay kurayot mo ka ni. Second life na nako. Second life. Ala. Wanang, na-surprise siya. Kay, yahang anak ko man sa layo. Ako, anak mo putol niya. Diba? Husband ng wanan. Ang birthday to come. Yes. Kana lang. Sige,
While nagpaabot ta sa ilaha sir, unsay mensahe nimo sa imuhang pamilya labi na sa katong anak din mo nga naa sa layo? Tingali ba? Ato lang, magulat lang ito if when they will be coming ay namang ko yung masa kong kinabuhi ba o kanang mga extra ordinary nga pangitap sa life. Tingali inanay siguro this is my life. Daghan na kayo kung kuwan-kuwanan ba. Sa life, I was been a police officer in the Batanaw. And before I retired from the service, naib pagani kong YC Chief of Police diri sa municipality of Batanaw. Asa na ba na? After my retirement, I was invited by the Central Mayor to join the political activity. So that nag-run ko kagawan sa doon. Yeah. Wish ni mo kang kuha ni Apil. Wish ni mo Guarni. Punta nga mo ato sila. Pamilyado na magulugod to. Nga ni pamilyado na po sila si Barney. Kunya, that time, naami seminar sa Manila. Nagkita ay kami dito. Naimi dito. Na naman po siya Anak. Nada siya yung mga apo. Ay, ganing ang iyang anak ni Jory. Iyang anak. Naim mo police officer po. Kung nga ni Karo. Pinira ko. Inspector, police inspector. Dito siya po balin ko. Since that time, nasa yung promise nga, visit siya din sa Batanaw. Kita po kung ito po siyang account sa yung ganda ng pamilya. Nagulat kami, wait, ano sa sila mag-aari? Yan na kay ingon sa iyaha nga samtang wala pa siya nakaari diri. Mag-wish lang po lang siya success gid siya mahimong mabungahon gud niya kinabuhi. Inspector man siya karon. So nagko anay praying nga if possible magpupunta siya to kaya lang. And we do not know that if only he will be promoted to higher, he might be assigned somewhere in Oh, pwede mo. Greetings kay Papa. Happy birthday. Oh, yeah, sige. Happy birthday, yang ginawa. Healthy. Palaban man. Good health and strength and more blessings to come pa. Happy birthday, Papa. Amuaning bata. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doon serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka ang Bigos Flower Shop lang doon